Diyan guys, luto na guys. Diyan guys, hagagi mo day guys. Karang di ko, kaya ka na laging maabdan ko sang kami nga. Maghilak man ko hanggang mo. Daris kwarto. Kaya rang paita lagi, hinakdan ra kong pagkabuntag ito hapon. Hi guys, welcome back to my channel. So karon day guys, nangawat ko luto nga. Di pa panahon para mugawas ko. Alam mo kung nagsaba kayo ng kauban. Tapos kwarto, hindi. Kanang ditong mauwa na kaganunera ka hatdan. Hindi nakaibaw mapukus ang kagalingan nga. So agad ko yung sakit nga mananakod. Kaya di ko amang ko swab test. Hindi negative ba dya. Hindi. Murag para na murag sobra na po sila bangay na kung presuhon. Kaya karon guys, madaghang kauban sa mas kwarto na to. Kuan, nangawat ko og luto, magdali naman ko og luto. Labong ka pa sila magawas kay bawal og magdaulmi, maingon sang busi nga bawal og magdaulmi. So karon, mao lagi to. Nangawat ko og kuan luto. Dali ra niyang luto guys. Mana guys, prito ko galunggong. Guys, magulay ko. Yan, kalabasa. Kanak. Diyan guys, naluto na ang pinaritong galunggong. Diyan, magluto ko gulay. Patis guys. Patis ang gamitin guys instead of asin. Gani magpapatis guys kay kuan lasa. Dinali ang luto ni guys kay kinawat. Ito guys, maliit ang gamit guys. Coconut milk na. Ito ang paminta guys. Jawan ko guys, nagluto nga. Katawag kay kulbaan tag pinakalit. Ako guys, hilig ko kuan guys. Sinunuban sa Bisaya pa. Marag lami, ganahan ko pag sinunuban. Sa probinsya ta marag lami man din ng kauntag tinunuhan.
Kamera guys. Ito guys, ang ibabawan ng pinarito guys. Ang nahumot. Ito guys, luto na guys. Ninja guys, success daghang pagpangawat to pagluto guys kay kuan wa mo gawas ang kauban. Wa ka na pod guys ang gawas ko nga nagluto. Kay wa man pod diha sidya. Ako ra man pitaw dadto. Tama na guys, kaon sa ko. Na ako sahog nagkaon guys. Di jud lalim guys ba nga ma-isolate ka. Kay marag maawaw ka nga hinatdan ra ka permig pagkaon. So mo lagi itong ako kay ugma na maghang 1 week marag wan ako ka huwat nga muugma pa nagluto jud ko. Sorry jud. Hi guys. Manadyo ko pa ni hapon hinja. Kaya naihara din i-share guys. So binsayang gipang buhat. Nga diara mo ko sa kwarto for how many days. Grabe diyang laya guys, kuan. Wa po ko nakatawag-tawag sa mo, kay kanang tungod siguro sa weather ba, dito sa buhol nga. Naibagyo, hindi na makontak. Ara diyang kalaay dya. Signal po sa wifi diri, ara pong hinadya. Sus, ara diyang mingawa, dya. Taranay, ara pag diyang kaabtan dyan ko, taranay, kuan guys, abtan jukos pag si tatay panabtan jukos hug sa bilat sa kanding. Istorya pang tatay kana betong nakay pamation, nakay gipamatis lawas ingning kadalan tatay nga nahug jud ko sa bilat sa kanding. Kay nga no guys, nahug ko sa bilat sa kanding. Kay pagka naadyo naghang kuan tonsillitis ug kanang nay ngat-ngat sang danggan ang ning puli aghana pong kanina po dagang pamuok arang sakita bo kung kanus ako natiguang guys karon pa po din sa nagubag-ubag karon man ning tubo hinon nga tiguang nako ara man jud hinong sakita guys arang ngatnguta mo lagi naan ang paminaw kaning yung niwang kog magamay kay kuan man. Hindi mo ko kakaugtarang kaya ramang dyan sakita. So mga to, naitabo, pagkahuman sa tonsillitis, wisdom tooth na pod. Nja, kuan, ugma. Kuan naman na, 1 week naman. Hindi naman to nga 1 week ramang ko i-isolate. So maka-ugma, balik na ko sa normal. Nja. Grabe dyan laging laadya guys. Nja, gahapon. Nagkuwang ko, nangipos-ipos ko sa mga papel-papel. Diyan lagi mo ta guys eh. Dahil ebidensya nga ang daghanan na kong ipon daghanan na gadyo kong tigom guys. Kaso lang, kay bawa mo ginsay ng tigom guys. Kay bawa mo ginsay soda ni, ang tigom marang daghana. Pakita ninyo. Manayang tigom guys. Sahang pagpanarbaho manayang natigom. Tagdaa guys, agninsan ni guys ang tigom. Charan! Bito guys mga resibo. Arang naghana. Arang naghana ang mga resibo sa Palawan. Kaya Palawan majuguti pa daw.
Ara naghana guys, oh. Mga ni mga resibo nga, mga ni ang nakitan gahapon nga, ang gipang hipos. Nakita na, grabe ng resibo sa Palawan, ang naghana. Kaya pa dyan grabe dyan ang naghana guys. Nilay ko gang kwarta, hapang gi tigom. Hindi mo ko ingag ko ang kay dito man po nisang ginikanan na kwantanan. Grabe naghana guys ninyo. Kaya pa rin manihang natigo, uban pang nalabayarang resibo. Kung lagi ni sila guys, pwede lagi ni ka banig. Nagana. Bagaan na ni Kadyo. Mas daghan pa ko na guys, kaysa hang karehan tinigom na. Gamay ra. Wala dito gahapon na na-realize na grabe. Sahang pagpanarbaho di ay grabe kung kwartang napadana. Di sa paghambog. Ang mga resibo, lain mo ko kayo magipang tigo mo. Nakapalit na siguro ko darig ko guys. Nakapabay na siguro ko gahada ning kuan ko kwarta pa ni tinuod. Galing kay resibo raman. Grabing daghana, mao ni siya kadaghanon. Mao ni siya kadaghanon ang tigom. Lagi na yung nakita ang gahapon, nagkuhan man ko, general cleaning man ko, hamang nakita niya ang mga resibo. To guys, maghapon na kanana ko nga, kuan. Wag ko yung undag pada guys, dara ko nakatrayo ako nagpada katong ade pada man gihapon ko pero kuan di na jud para sa una nga urot-urot ang sildo. Katong nay sagad sa nakasildo sila plurami. Sorry, inom sa ko. Katong nakasildo sila plurami. Wala ko kadyo ng pada, magpada naman ko kuan pang maintenance na Aliana. Diya guys, hanggang gihimo day guys, karong di ko kay kana laging maabdan ko sang kami nga maghilak man ko hanggang gihimo. Daris kwarto. Kaya rang paita lagi hinakdan ra ko pagkabuntag udto hapon. Diya. Karon pa badyo ko kasuway ug ngana. Di kaduhan na day ko na kuan guys na ingani dapos the smarts. Mas dugay to the smarts kay kuan. 3 weeks to kay gilantan jud ko dadto. Nga nautruhan na pud karon arang laan jagang gibuhat. Kuan di ko mag TikTok, magkuan, kanta-kanta kan bitaw sa Star Maker. Kanta-kanta, TikTok, higda. Nga. Grabe jud. Di jud basa-basa jud guys, ma-isolate. Nga. Ugma, may bawa ni ugma ug sa istorya sa manager kay man to nga ugma kuno pwede na mag-request ko ugma og medical supplies ug unsa man kani naman pa yung gibati guys wisdom to pero okay na to kaysa atong ang tonsillitis nga sakit okay na to madara ni si Ja. Diya guys, pasensya na din mo guys nga wa ko'y madyong vlog. Papo ko nag-vlog pila kadlaw kay kuan man. Kanunay sakit ang kanunay labad. Karon na lagi ko magnabita-bintahan na pod. Diya guys, salamat guys sa kanang way sawang pagtanaw sa mga videos. Madyo na laman na puhon makatabang na mong duha ni Aliana kung kaluyan ko. Kay kauliun nagadyo ko sa mga guys.
ang ginahanaw mo pagos kog uli. Nalagi maintenance yan. Hindi lisod ka nang magsaligra kog igsuon. Mga lamang antoson sa nadugangan paghantinigong. Kaya dito sa mo, lisod dito sa mo way suldo. Hindi po ko ganahan magsalig og igsuon. Hindi ko ganahan nga magsalig na tayo igsuon. Na ako, asa lamang antoson guys nga mahuman nagahanghog sa hangisis kay sayang manggug mo uli ko guys kay benefits dari libre man. Kada galing uban nga magtrabaho kuan nay kaltas sila amo away kaltas. Libre mig isisis. PhilHealth Pag-ibig wa pa din na sa kaltas. Way kaltas sa mong suldo gihatag na nila ang tanan ninja. Dari pod. Apo ko nagmahay nisud ko nga ni stay in kay sa una nanarbaho ko hangi kumpara. Nanarbaho ko sa una sa mga company kay dugay po ko nagtrabaho company. Mas makaipon pa gud og stay in kaysa kuan magtrabaho kag gawas kay katong hangi gibalanse sa una. Kuan man mag-rent man kag bahay okay rathers Manila magtrabaho kag sa gawas ug nakay kagaling ang bahay. Nga na magrenta pa kag bahay, magbayad pa kag tubig. Napay kuryente, mamasahe pa ka, balikan, mukaon pa ka. So mga to lagi guys nga ako, daghaman sipong nang lockdown nga nisod ko stayin. Na, di ko magmahay kay libre tanan mandari pati among toothpaste, sabon, shampoo, libre pa pud mig kuan wifi basta libre tanan nara mo kung kuan maginarte mi kuan magagwanta kag sa to ilang irasyon nga pagkaon okay ra gud kay di man ta datos ato ang maginarte tag pagkaon kaon magaling kog patis ra kamatis manang mas nindot guys na magtrabaho stay in libre tanan kaysa adto kas gawas adto kas magtrabaho kag kuan sa gawas nga wa kay kuan kay kagaling bay magrenta ka di ka kadyo makatigom. So mara to guys kay wala po kay gastorya mara to salamat inyong tanan bye bye salamat sa tanang suporta bye